Inom ni sila kabuok. Ay! Harap pa isa. Hi! Nina. Hi! Hi! Masarap at yung uban. Ito sa taas siguro. Mauning iring ang pirmi mabalang-balang. Kay manglimpyo ko sa taas. Magkuha ko sa mga basura. Musulod sa silupin. Unya. Pagsulod niya sa silupin, lasig kuan sa silupin. Di nakabalo mo gawas eh. Nagligid-ligid padung sa ubos. Naapil siya sa basura kaligid. Kana ang hilig kaya siya maglulak musakay sa daspan. Muna yung trabaho. Ning iring po dahil mura po dahil kanang batang gamay nga kulit kayo. Imang sawayon. Mudagan tapos balik na po. Ano siya? Nitungtungan niya sa daspan. Pag matumbang daspan, kabad-kabad og dagan. Pag ako ang patindugon ang daspan, balik na po siya. Cute pero mga kalat. Kay magsige pangaskas anang carpet. Kung abre ang CR, magkalat-kalat sa mga Linux. Ano siya? Hindi mo bantayan, putol ang wire kay pangkit-kiton. Kay gutom na siya, gusto ngita nagdidi siya. Kay yung mama dili makapadidi kay gilaygit yung mama kay nanguwag pating sa baa magsituyok-tuyok atong gawas ng hitaglaki niya. Kung mag-hire na pug laki another anak na po pating nagana unom gud ni sila. Tas kung pakastahan na po tong inahan ana another na po gilaygit na lang. Kuya po kayo kay sa una makadungog lang ko sa mga kumidya mura makag ang headset ko. Ayo, uba ko na pwede akong headset mga padyon. Ay, hindi ka karon. Ay. Ingon na sa unang Bisaya, mura kag iring gilaygit or sa patong word nga kon. Basta iring man ako nakuanan, iring mura kag iring gilaygit karon kay ako anjud ako na iring laygiton. Binakog tao ra laygiton. Nakiat pangor putol ang headset. Nag-iisang headset. Yala. Ang iring nga kiat. Ang uban niya igsuon to sa taas. Kalas.
Nina. Nina. Nina.